Gilaban na to si Bayramon mga idol kay yang manok ipangkawat. Dili na gyud si kantos mga idol mao karon iyang ipa-vlog. Dili pud ba yalalim nga imong manok kawaton kapoy kay pakaon. Unya ang lahok mahal kayo paliton. Bahala nagmabulgar ni Ron. Naluoy lang pud kung ni Bayramon kay kahilakon. Aw, kung muhilak si Bayramon paimnon lang sad nako og tiki-tiki Ron. Dagarang imanong ikaw at ako bay. Pagsor di ay. Ako bay, nagpa-ilove na ako kaya di ko gusto makasaka. Kinsa man si makawatan niya bay? Istorya ilista ra ko na bay. Sa Oh sige sige. Sige paminahon ti ka. ang ako ang manok, doon ako hinigtang na ikatawin ako. Oh. Karon ni hangyo ko anak nga ako lang paliton pa. Oh. Ako gilansa di ako ay. Paliton ka na okay ya. Oh ilan sa tanan nimo? Kawat man. Sus. Pagkawat ay bigyan ko ng visitor. Kinsa may nagpalit? Kinsa man si nagbaliga? Kat mo di kuwatan. Apo na ko. Nagi ahak das. Apo na ko. Nagi ahak das. Nga.